Sa unang pagbasa, miingon diri ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías ngadto sa usa ka hari naginganlag si Akas. Niingon siya diri nga pangayo sa Ginoo og milagro bisag adto panis kinatumyan sa langit o sa kinahiladman sa yuta or sa siyo o sa ning siyol, yuta ba ni o dagat niya nibalibad siya di nako sulayan ang Ginoo niya. Niingon dayon ang Ginoo, dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao nga imo naman usab nga samokon ang Dios? Kasabot mo ani, gipapangayo siya milagro niya. Niingon si Akas, dili nako sulayan ang Ginoo mo nang di ko mangayog milagro niya. Niingon din si propeta Isaías, niingon ako ang Ginoo, di pa ba igo nga inyong gihasol ang inyong isikataw, inyo nasad kong hasulon? Hasta ako man ko kasabot. Pero sa akong siging pamalandong, ako ning gikunak-connect sa atong ebanghelyo, matod pa diri, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Kay niingon Mas Maria, unsaon pagkahimo ani nga wa man ko hilabti og lalaki? Unsaon pagkahimo ani? Sa ato pa magmilagro gyud ang Ginoo. Kay unsaon pagkahimo nga mamabdos ko unya wa ko hilabtig laki? Kano lingay mong tupad. Ing na pwede na nga mamabdos niya wa hilabtig laki. Lingi ba? Ang wa mo lingi way ayo. Kay bao na tas tubag oy, kay bao gid ta nga di gid na pwede. Motong nangutana si Maria, dili pareha ni Akas nga ni ditso siya balibad din siya, di nako sulayon ang Ginoo kay para niya murag sana basig murag maikog siya sa Ginoo. Pero ang Ginoo di ay gustong mohimog milagro sa iyang kabubuton. Pero si Jesus pagkadako sa niya nagwali siya, ang mga tao sigig pangayog milagro, niingon na sa Jesus, dautan kining maong katawhan kay nagsigig pangayog milagro. Kung ang Ginoo gustong mangayog milagro, papangayoon tanyag milagro, pangayo. Pero ang Ginoo gani, kung di gani siya gustong muhatag og milagro, ayaw pangayo. Di ba? Niingon dayon ang Anghel Gabriel, dali ra na Maria, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Mao na nga mamabdos ka, magdala ka sa imong tiyan sa manluluwas nga nganlan nimo Hesus or Emmanuel nga gihisgutan sad sa unang pagbasa. Kining nahitabo ni Maria kay modelo man ni siya sa pagdawat sa kaluwasan nga gikan sa Ginoo mga igsoon. Ang Ginoo mihatag sad aning maong kahigayunan natong tanan kada adlaw 24/7. Ang Ginoo nagsigig ingon nato pangayo nagmilagro. Nya unsa mang milagro ha? Nga mukunsad ko diha nimo ug magpabilin ko diha nimo. Mao nay gustos Ginoo. Emmanuel man siya, ang Ginoo uban kanato. Gustos Ginoo nga kuyog siya nato kanunay. Nya kung dili nimo kuyog ang Ginoo karon, pangayog milagro nga kuyugan kas Ginoo. Nga magdala na ka Ginoo sugod karon hangtod ka mamatay. Sige ko no be, lingya imong tupad. Ing naana nimo ang Ginoo. Kanang di mo lingi na ay yawa. Pangutan na nanana nimong Ginoo. Be, naawa. Kinsa din himo ingon, Pader, di ana nako ang Ginoo. Ta sa kamot. Nganong
Napuo raman kabuok kadaghan ninyo. Sa ato pa kadang tanan pulos yawa inyong da. Kay duha raman gyud kabuok ang musod nato. Either Ginoo or yawa. Nya kung yawa gani ang musod nato, unsa may mahitabo, mahimot ang kahasol sa atong isig katao. Siyunan ka ng sudlag yawa, magdag armas, nya rakrakan ang iyang silingan, ang iyang isig katao, pamatyon, kahasol ana. Sudlag yawa, unya, magdag siyabo, tagpila na ka gramos, tagpila ka kilo, ipamaligya ngadto sa mga batanon o sa mga tiguang, musiga ang mata, mukagot ang ipon, inigkaadik, mangawat na, manulis na, mupatay na, kahasol ana. Sudlan og yawa ang imong kaugalingon, magsigi na kag sugal, siging sugal, nya siging inom, palahubog kistanan, unya mangawat na, manghasi na, magmaoy na, kahasol ana. Di ba? Sudlan og yawa, ang isulob purti ng nigpisa niya, tungtungan na lagamay din hintabon, diri arib, sakay pas motor, pinaigwad kayong lubot. Hasta pare, mahasol. Oo, bitaw. Nagtuo mo, dili may kakitaan. Usahay, mangita, manggay ana. Hasol. Kamong mga batanon, di mo sudlag Ginoo, sudlan mo giyawa, maguyab-uyab mo, sige mo anang disco, sige mo anang suroy-suroy, gimik-gimik, sakay-sakay anang motor nga way rehistro, wa say lisensya ang gada. Unya human, magsakay-sakay sa silang ila-ila, dito sa Gunoyan, dito sa mga sapa, dito sa kilid dagat, ana mga gubaong sakayan. Ana mga gubaong payag. Di gyud mahadlok malusno. Kahasol ana. Nya magsuka-suka dayon. Mga high school pa, mga college pa, wapay mga trabaho, mga gara-gara kaistanan. Wa na. Kahasol sa ginikanan. Hasta pa moabot nga nispari, mangayo ang mga requirements ilang mga anak nga way mga bana, way mga amahan. Hasol. Di ba? Maglibog ko, nga nung mangayo mamog requirements inyong anak, hasta tambal sa inyong anak, hasta paragata sa anak, apil pang diaper sa anak, muso at pagidinhi kay mangayo ingon anak. Nga nung mangayo makang imo man ang anak, hasolon man imong pare. Kahasol ba nimo? Wa man gani may mga anak ug ang madre, unya inyo na hinuon ming hasolon. Unsa mo diha? Nga naman, kay wa magda Ginoo, nagda og yawa. Nya unsa may representative sa yawa? Ang sala. Kanang sala. Musod na gina nato, mahimo na gyud kang kahasol sa imong silingan. Kanang siging libak, siging daot, siging panaway, i-post patas Facebook, siging panaway, hasol. Nagoy mo ingon ako, padir kahasol ba ning akong silingan nga siging saway nako, i-post ko sa Facebook nako, ay nalagbasa, mahasol ra ka ana, matakdan ra kas yawa nga naa niya. Ay nalagbasa. Isa makakita mo ko padir kay apil mamis group chat nako, inigtan-aw nimo, i-erase las imong kuan. Pero ang pinakanindot, mangayo tag milagro. Nga naman, inigtan-aw nimo nga giigo ka sa sala sa imong isikataw, nabasahan nimo ang imong bana nangabit, ang imong asawa nangabit, gisaway ka, mahasol gani ka, pasabot naasag kay sala. Wa ka nagdag Ginoo. Mao na siya. Ilingya imong tupad na mahasol ka. Na mahasol kag sawayon, mahasol ka og ang imong bana nangabit, mahasol ka kung ang imong asawa siging kuyog pare, mahasol ka na. Ana. Mahasol dili. Ay, mahasol gani ka naa sa kaysala, na kaysala sa envy, jealousy, pride, gada sa dikag sala. Kay kanang mga tao nga naay Ginoo, di na mahasol. Bisan pag ilansang sa cross sama ni Jesus, di mahasol. Bisan pagtamparuson, ludan ang naong, di na mahasol. Nga naman, naagoy Ginoo. Tanawas Maria, nahasol di ay. Si San Jose, naratol di ay.
Wow, pag ingong Maria, kana di ay, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Awa na, relax na. Nakaron, kinsa may sudlan sa Ginoo. Matud pas atong salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Pasudla. Kanusa man nato pasudlon ang Ginoo. O kanusa sad siya musod. Ang una gyud nga pagsulod sa Ginoo aron tangtangon ang sala kanang bunyag ato na nang gipasabot sa unang adlaw sa Misa de Gallo. Karon ang kumpisal kining duha, bunyag o kumpisal, maoning panahon na musud nato ang Ginoo. Ang bunyag kausaran na buhaton, ang kumpisal multiple times pwede natong himuon. Kung paminaw nimo ang nisod nimo ron yawa, pangumpisal dayon. Pero ini kumpisal sad nimo unsa may requirements aron mosuod gyud ang Ginoo. Una, total contrition. Hingpit nga paghinulsol. Kana bang muila ka nga ikaw sad-an? Ayaw pangumpisal kay para lang mangumpisal para malimpyo, mura lang kang naligo. Ni ila ka nga ikaw sad-an. Naa kay sala. Ikaduha, naa kay desisyon sa pagbiya ni anang sala. Nakadesisyon na ka nga mubiya sa imong sala. Before pa ka nangumpisal sa sacramental confession, kanang muduol kag pari, naa na kay desisyon nga biyaan nimo ang sala. Ikaduha, ikatulo, duna na kay gugma og desisyon sa pagbuhat sa angayng buhaton. Mananglitan na kay kabit. Muhilak na kadaan, Lord, nakapangabit ko. Mangumpisal ko ron. Mo desisyon ako nga biyaan ko na ni akong kabit. Din ako mo text niya. Din ako makikita niya. Nya mo ingon mo din ang yawa. O niya, og maghikog na. Mutabang na lang ko gasto sa lungon, Lord. No? Siya o niya, basolon man ka anak, kay na naman ay anak. Akong tabangag gasto ang akong anak dito niya. Kay ako manginang obligasyon. O niya ka ng imong asawa, bati naman kinagnaong, bati naman kinagbatasan. Akong antuson, Lord, kay ako ning asawa. Nya din amang kadawaton sa imong asawa, kay nasakpa naman ka, 5 naman mo katuig na nagtipon, 15 naman mo katuig na tipon. Bahalag di ko dawaton sa kong asawa, Lord, antuson ako, adto ko maghigda sa gawa sa among balay. Mauna, nya dool di kang atos pare. Ang sa may sunod, higugmaon ako ang akong asawa. Bisan pag iya kong yabag tubig init, bisan pag yaban ko niyag arinola, akong dawaton kay ingon ko anak kangilad sa pagkakaron. Nindot ano? Kay kamo mga asawa, na kay bana nga nangabit nga mo ingon anak? Sa inyong paminaw. Naawa. Posible, ngawa. Posible sang naa. Og naa ko'y nailhan nga ingon anak. 15 na siya katuig nga nibiya sa ila. Pagkaramgo giniya, kay sige ko no siya paminaw sa kong humili, na guilty siya ng kabit-kabit. Gibiyaan niya iyang kabit. Tulo siya kaadlaw, anhara maghigda sa gawas sa ilang balay. Og di gid siya tagdon siyang asawa hasta siyang mga anak. Pero sige lagi siyang lingkod, mura siyang makililimos. Hasta ako di ko ka-imagine siyang gi-text na ako. O sa ikatulong adlaw, ikuan magperting kusuga, pertin niyang basaa dito, kay moabot magyong salisi, ning abli ko no ang pultahan, o isog kay iyang asawa, so dire, kang animala ka diha. So dire. So siya nga to. Sugod ato na siya maghigdaan sa gawas, atong ilang, kuan, so na siya, di siya tagdon, pero pakanon na sad siya, kaon lang sad siya. Wa kabot sa kasimana, gipukaw siya siyang asawa, pasudlos kwarto, and everything happens smoothly. Di mong to, bala mo diya. Nangumpisal na gud siya. O nakadesisyon na. Kay inikumpisal ni mo nga naa na kaaning tulo ka requirements, musod nimo ang Espiritu Santo, magpabilin ang gahom diha nimo, murag milagruhan ang imong kinabuhi. Everything will fall in line.
O ang tanang yawa, mga wagtang. Oh. Pero kinahanglan mubuhat na ka. Sa pag-antos mo nang moingon ka, sugod karon, di ba, sa kanang act of contrition, ako nagkumpisal og magatuman sa penitensyang isugo mo kanako ug likayan ko ang kahigayunan sa pagpakasala. O, di ba? Sige. Lingay mong tupad. Ing na mangumpisal na ta ha. Muna dinis atong parokya, atong gibuhat nga before aning Misa de Gallo, kutob atong Pitsa 14, gipasuroy natog mga pare, kami nagpakumpisal mi sa tanang kapilya, ang ato sa mga eskwelahan, atong gitagaag pangumpisal before sa atong birthday ni Mama Mary, aron at least sa usa ka tuig makapangumpisal tagkausa, kay mao nay basic requirement sa simbahan. Kung ang imo venial sins, usa ka tuig pangumpisal gyud, mas nindot og kaduha, mas nindot og katulo, mas nindot og kaupat. Di ba? At least kada tuig. Ayaw sa nang mangumpisal lang kay requirement sa kasal. Mangumpisal kay requirement sa dayong kamatay. Namo man na. Pader, pakumpisal lang kay galisod na. O niya ini kumpisal. Unsay imong sa? Ay sa. Wag kuno siya sa. Wa de kay sa kini imo. Ayaw nang tiwasono na. Ayaw. Kanang himsog pa, kanang makabuhat pa sa penitensyang isugo. Inam nakabuhat ng kapinal na. Ana ha? Ngayon sa'y buhaton inigdool pare. Bendisyon ni ako, Padre, kay ako nakasala. Dili kay mudool. Sige, kinanay ba? Mingon pare, unya to. Ambot lang, Padre, wako kay bao. So, naanay gamayng formula. Igdool ni mos pare, ang imong isulti, bendisyon ni ako, Padre, kay ako nakasala. Sukad sa akong maayong pagkumpisal, mga 15 na katuig ang milabay. Isulti ba? Isulti kanus. Nasa iyo ba ningon? Sukad sa kumayong pagkumpisal, Pader, usa na kabuwan ang milabay. Nga ako, Pader, no, nakasukol ko sa akong mama, ni atong 15 anyos pa ko. Nya siya, hapit na mo si Tinta. Atong 15 anyos pa ko. Nya nakatubag-tubag ko, Pader. Ana, sa akong mama, nakapamakak sa ko, Pader. Nya katuna pa ko uyab, Pader. Kuan sad mi, Pader, premarital sad mi. Naku, wala pa na ni mo nakumpisal. Nakumpisal na, Pader, pero ako lang yun yung balik-balikon, kay magilty, magukuanin ako. Ayaw na. Katong gikan atong imong katapusang pagkumpisal hangtod karon ang unsa may saha nimo adto sa wa koy sa Pader nako pauli wa man di kay sa gihasol-hasol man ko nimo nako ang tinuod nga sa nimo kuwang kas pagtuo sa sakramento nga pagkumpisal nimo atong maong sala na wagtang natong tanan sa matas Ginoo kanang imong guilt gikuan lang kasyawa kanang kuan ka bagi tintal-tintal ka nga magiltig atong imong pagkuot-kuot atong 16 pa ka nya karon 60 na ka wa nagi mo kuot kanang nagiltig ato aron dili ka motuo nga ang kumpisal makapapas di ay nga gipuy-an na di kas Ginoo mao na sala sa nang pagkakuwang sa pagtuo aw kana Pader mo na akong kuan Pader kuwang ko sa pagtuo sa sakramento nako tuo na karon ha nga mamatay ka limpyo na ka patay na yon mo na bendisyon ni ako Padre kay ako nakasala ako sukad sa akong katapusang pagkumpisal mga usa na kabuwan o sa katuig ang milabay mao kini ang akong mga sala so gidayon ka ang isugid katong gikan atong katapusan nimong kumpisal hangtod pagduol nimos pare kinahanglan naa gina sa imong hunahuna imo ginang preparahon nya dayon moingon din ka maurato ang mga sala nga akong nahinumduman Padre og ang uban mga sala nga wa nako mahinumdumi mangayo kog pasaylo sa Ginoo kana moingon din pare salamat nga nangumpisal ka biyain na ng imong kabit pwede na nimo ilisan og lain aron maimpierno ka pero mas maayo nga biyain ang imong kabit nya didto nagyud ka sa imong bana ayaw na pagsigkuyog anang pare nya liktor man ko Pader biyain ang imong pagkaliktor sa pagkakaron huwata lang ang pare mag-usab
Ana. Nya mingon man ang pari pader nga wara ba koy lektor karon, pwede ka mo kuyog. Ayaw nagkuyog isip lektor. Ug mao malang nay dangatan hinuon nga magkabit-kabit na mo. Di ba? Youth leader magud ko father, ako man gud mo leader sa amo. Nya si father in love man kay nako. I cannot let him suffer man. Biyae na pangitag laing uyab. To amay sakristan dito na lang ka. To. Anong ka na magyong pare? Hasol-hasol lang kas kolekta ana. Di ba? Nya mayon ka, oh padre. Mao din na, mao na imong penitensya. Maminaw dahil kas absolutions pare. Nya himo dahil kas imong penitensya, mulakaw na kas kalibutan nga nagda sa Ginoo. Ug di na ka makahasol, ug mahimo na sad kang kalipay sa imong isig katao, ug ang imong kasing-kasing mahimong malinawon. Ngita mo laing pamaagi, wa nay lain, kumpisal ra gyud. Muna pangumpisal gyud mong way mga kumpisal. Nya puy ang kinabuhi nga gustos Ginoong puy-an. Ayaw kabalaka, nag-ubanan nimo ang Ginoo, inighuman nimo kumpisal. Ing nadayon matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Magda nakas Ginoo nga Emmanuel ang Dios uban kanato. Manindog ta katong giubanan sa Ginoo.